Ayaw kahadlok. Ayaw mo barok kita unsa ka matuuran. Ayaw barok og bakak. Unya ingon ang atong Ginoo sa ebanghelyo, lakat kamo sa tibok kalibutan, isangyaw ang maayong balita. Sa manang maayong balita nato isangyaw mga igsuon. Na makadawat kita 1 million kang Bongbong Marcos. Wa gani mo bayad og estate tax, wa mo bayad sa iya ITR. Muhatag badag 1 million. Ayaw mo tuon bakak na mga igsuon. Kadaghan nagsulti sa babag, Father Bongbong kami kay naya mo 1 million. Dako million to mga wa man gani mo bayad ng iya tax manhatag pa. Ayaw mo tuwa na. What is true? Unsan tinuod ba to isangyaw? Amen. Ayag tuog bakak. Bisan tuod kita mga bakakon. Amen. Di ba mga bakakon ta? Ilabi na mga asawa? Dili. Mga bana? Mga pari? Nasa, pader, na napod imo suki na nagpalimos. Kada semana suki ba? Ingon po, ingna na wala ako, ingna, wala ako. Ato, ang pari na makaktaon, ingna wala ako. Bakak pero dili man na bugat, madala ra man na nagakumpis sa lakos sa Dios magagaw madala ra man na madala ra man na pagpasaylo muna kada sugod sa misa baya mag-andam ko galingon mga tagpasaylo nangumpis sa baya kita kada pagsimba nato iris na to iris na mo nang adlaw-adlaw nagsimba balaan na sila adlaw-adlaw mo nagsimba. Mga balaan mo. Ang pare po adlaw-adlaw nagmisa, balaan po. Amen. Ana ba mga igsuon, mga balaan kitang tanan. Hinatunta makita-kita tangad to sa gingharian sa Dios. Pero ang problema kay di na ta magkaila kay anway buhok magkabuhok na. Ang way kilay magkakilay na. Ang kulubot naong unat na. Aspa man ta magkaila na magwapa naman mo. Mugwapo naman tang tanan na pagkabanhaw na ato nagipangandoy tanan. Mo na musimba gayud kita, no? Tungod kay ang para matuman ang atong pangandoy na makasulod ta ngadto sa gingharian sa Dios. Isangyaw ang maayong balita. Kining maayong balita na si Jesus nabanhaw atong manluluwas. Ang maayong balita na adunay kapasayloan ang sala nga atong gihinulsulan pagkanindot kada na balita labaw pa na sa kwarta, labaw pa na sa material na mapasaylo kita sa atong mga sala nga gihinulsulan o gibasulan. Mao na pagkanindot ana na balita isulti sa ila na adunay kapasayloan tungod sa pagpasakit, pagkamatay o pagkabanhaw ni Jesus. Kang kisa siya una nagpakita kang Maria Magdalena. Kinsa man si Maria Magdalena? Giyawaan ko. Gilimpyuhan sa Ginoo og pito kadautan espiritu. Gilimpyuhan sa Ginoo. So, but pasabot makasasala kadto siya. Unya sa ila encounter sa ilang pagkahimamat sa Ginoo ni Maria na bag-o ang dagan sa kinabuhi ni Maria Magdalena. Gitalikuran niya ang mga buhat na makasasala o misunod sa atong Ginoo. Sige na sa sunod basang Ginoo, tuwa siya dito, in love gayud siya sa atong Ginoong Dios. In love gayud si Maria Magdalena. Muna, dako pud ang kalipay sa atong Ginoo nakatubabay nga iyang giayo sa madautan espiritu minunot uban-uban na bisan asang Ginoo nahimo na sang disipulo mo siguro pud na
na giganahan ang atong Ginoo na adto siya una magpakita. Sa mga Hudiyo, no. Kay ang babae second class lang. Kamo mga babae, second class ra kamo sa mga Hudiyo, sa ila kultura. Unya, kisay may nagpaangat niini ang atong Ginoo. Kaya mga magtutulo sa balaod, ubang pag mga Hudiyo, mga inila sa katilingban, dili makikistorya sa babae. Kay ubos raman mo in taon, kaluoy po ninyo. Pero ang atong Ginoo nakikistorya siya. Iya giayo si Maria Magdalena no taas ang dignidad sa babae no equal na sa lalaki kay sila mga anak usab sa Dios. Muna asa ka na simbahan kisay daghan manimba babae. Muna arangkada na ang dignidad sa babae, level na sa mga lalaki. Mao gani na no arangkada na sila sa political career, na presidente, na senador, na congresswoman, na mayora, mga babae. Ilan na karon gisakop ang mga papel sa lalaki. Pantalon mga lalaki, pantalon pod mga babae. Magpagupit ang lalaki, mubo pod ila buhok, mukup ang lalaki pod. Musaka lubi, saka pod lubi, mga mo bisikleta, di na, wala, pantay na karon. Mangulata sa unang mga bana, asawa karon, mangulata nagbana, asa ka na. Di napalupig, ay. Hagitag buwag. Mupugong ba ang babae asawa? No, di na pupugong. Hagiton magbuwag. Palayason ka, pabanaha ka na binuang ka diya. Kaya ko buhiong ka ning mga anak, layas diya. Palayasan. Ang mga bana kayong ok at mga bana karon na day, sige day. Sa may gusto mo day, sige day. Maglaba ko day, magluto ko day, magsagop ka. Ato na mga hadlock na mga lalaki. May nga mga asawa, ikaw, binuang ka diya, dali takapulihan, kadaghan diya lalaki sa ana na, amo na, okay na, mga babae sa gihimo sa atong Ginoo. Kanindot, no? Pero ang maayo, magkasinabot gayon. Ang pinaka-the best, mag-istoryahay gayon. Kung nadihado ang babae mo kung nangita ang iyo ba na uglain, istorya ha, ayaw awaya. Istorya ha, unsa may imong gusto, nganong nakagusto makanambayhana nakamaot, mas gwapa mako, ngano kagusto man kadiha. Dahil nakagusto ko kay humot man, sige man naligo. Di maligo ako, dahil lang nakamaligo. Ayaw pa. Ayaw pa daog, no? Ayaw pa daog ka mga asawa. Ayaw pa daog. Palabwi ng mga kuha sa iyo bana, mga bana po na way mga buot ngita paglain. Nanay pinakasla, nanay diha giludha, nanay gihalaran o lagugma, ngita pa juglain, nagsakit sa ulo. Mo gani kami mga pari, wala magminyo kay sakit sa ulo ang mga asawa. Kung sige, kung magpakumpisal, makita ng babae, sige ng kumpisal, dudahan dayon. Sabay, sige sala na, sige ka mo, istorya dahil sa kumpisalan. Wala na, maayawa na lang. Ayaw na ka mo magminyo, Father Looking, ayaw na Father Looking. Father Binage, ayaw na kay probleman dako. Probleman dako. Bitaw, balik ta sa Ebanghelyo mga igsoon. Pagpakita sa atong Ginoo kang Maria Magdalena, istorya dayon si Maria Magdalena ngadto sa mga apostoles. Istorya dayon. Ingon na ngutana ako sa tagababag. Ngano kang Maria Magdalena manggayod una nagpakita ang Ginoo. Pader para dali mukalat ang balita. Mukalat ang balita.
Mga marites yun mo, ha? Mga marites yun mo. Pagkalat tayo balita. Mauna na hitabo, no? Na sa babae kay para paspas mo ang balita mo abot dito sa laing daunggan. Pero wala tuohi si Maria Magdalena. Kay ubos lagi ang babae. Unya duha ka tawo nagigistorya kang nagistorya duha ka tawo kato nulakaw sa nutalikod mibiya sa Jerusalem kay nuadto sa balangay nga Emmaus. Mo no balik sila pagkikita nila nagpikas-pikas dito nila naila ang atong Ginoo. Mo sa kada misa na may pagpikas-pikas po ng pari sa maong bread sa tinapay o niya ihatag sa inyo. Dito na abli ang ilang mga mata. Hinaton ta mga igsong kada tambong niyong misa maabli ang iyong mga mata yo kasing-kasing diha sa breaking of bread diha sa Santos nga misa. Mo na kay istorya duha ka tawo na nubalik gikan sa Emmaus nag-istorya sa 11 ka apostoles wa gihapon tuohi wa gihapon mo to na tuo ka na lubong na to balik din banawa karon nagpakita na mismo ang atong Ginoo. Siya na mismo para motuo ang mga apostoles na siya nabanhaw. Mo na mga succeeding readings and gospel sa sunod na mga adlaw puro nag-istorya sa pagpakita sa atong Ginoo para motuo gayud ang mga apostoles og isangyaw na tinuod na banhaw ang atong Ginoo. Siya Dios na tinuod tuod sa nabanhaw. Namatay siya, tinuod siya tao tungod kay namatay siya o kay nabanhaw man tinuod siya nga Dios. Buos ang atong Ginoong Jesucristo tinuod na tao o tinuod nga Dios. Manindo kita palihog. Magambo kita karon ngadto sa Dios nga pinagi sa pagkabanhaw ni Kristo. Mabagon tang atong kasing-kasing wagtago ng atong pagduha-duha o lig-uno ng atong pagtuo kaniya. Ang atong tubag sa matag pag-ampo, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan mapuno sa espiritu sa nabanhawng Kristo aron sa walay kukahadlok magasangyaw siya sa ebanghelyo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang atong nasod mamahimong buhing saksi sa pagkabanhaw ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Nga mamahimong malampuson ug malinawon ang umaabot nga piniliay. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga alang ni adtong nag-anto sa nakainglaing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga mahimong magmalampuson ang Second National Mission Congress karong Abril 17 hangtod 24, 2022 nga mutak-op sa pagsaulog sa 500 years of Christianity. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga sulugoon sa Dios, Tsupilo Kamumot, Obispo Joel si Baripari, nga mabayo na sila sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay, makatagamtam na sa makaluwas nga gahom ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami.
Apel sa datong pagampo, ang atong igso na sinura manggubat, unta magmalampuson ang iyang operasyon karon adlaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Apel sa nato sa atong pagampo, kining General Assembly sa Nuestra Señora de Multipurpose Cooperative, na unta magmalampuson kini og mulambo pa ang maong kooperatiba sa pagserbisyo sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. O Amahan, pagpaduol sa imong katawhan og dunggang amo nga pagampo. Duna kami daghan mga kinahanglan nga dili namo ikasulti apan aside ikaw niini og nangayo kami nga imo kaming tabangan pinaagi sa pagpasakit sa kamatayon sa imong anak si Jesucristo nga maoy Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen.